Sa ngalan sa Mahanong sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa itong Ginoong Jesucristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo manaka kaninyo. Panausap kami. Mga ison aramandam kita sa pagsaulog ning Santos nga misa, ato karong hinusulan ang tanan nato mga kasalanan. Kaluy kami Ginoo, kaya kasala kami kanimo, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kristo kaloy kami, Kristo kaloy kami, ipakita ang imong kaluoy ug luwasa kami Ginoo. Kaluyan ta kita sa Dios nga magahom sa tanang pasayloon sa atong mga sala. Dadon ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Makagagahom magwalay kinutubang Dios. Ikaw ang among gahom ug lamdan. Abli ang among mga kasing-kasing aron magalagad kami kanimo nga malipayon. Ug tabangi kami sa pagsunod kang Kristo. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Kristo imong anak. Nga buhi ug hariban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Ayaw na paharia ang sala diha sa inyong mga lawas nga may kamatayon, ug ayaw padaog sa inyong kailibgon. Ayaw usab ninyo itugyan ang bisan unsang bahin sa inyong lawas aron gamiton sa pagpakasala. Hinunua, itugyan sa Dios ang inyong kaugalingon, ingon nga mga patay na, apan gibanhaw. Ug itugyan ang inyong kaugalingon ngadto sa Dios, aron gamiton alang sa katuyuan nga matarong. Kay kinahanglan nga dili na kamo magpaulipon sa sala, sanglit dili naman kamo ilawom sa balaod, kundili ana-ana sa grasya sa Dios. Nan, unsa man, magpakasala ba di ay kita tungod kay dili naman kita ilawom sa balaod, kundili ana-ana sa grasya sa Dios? Dili. Nasayran ninyo nga kun magpaulipon kamo ni bisan kinsa, ulipon kamo niya. Kun nag-alagad kamo sa sala, ulipon kamo sa sala. Ug musangpot kini,
sa kamatayon. Kung magmasinugtanon kamo sa Dios, iya kamong himuong matarong. Apan salamat sa Dios nga kamong naulipon kaniadto sa sala, naulipon na karon sa mga pagtulunan nga nadawat ninyo. Giluwas kamo gikan sa sala, ug nangahimo ng mga ulipon sa pagkamatarong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang apong hinabang, anaa sa ngalan sa Ginoo. Atong hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Kung wala pa makig-uban ng Ginoo kanato, pasultiha ang Israel. Kung wala pa makig-uban ng Ginoo kanato, diha nga misukol ang mga tao batok kanato, ilaw ta kitang gilamoy nga buhi. Diha nga ilang kapungot na haling bato kanato. Ato hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Unya malumsanon ta kita sa katupikan, mabanlason ta kita sa masulog nga sapa. Lapaw kanato, maroson ta kita sa makalilisang nga katupikan. Daigo ng Ginoo kay wala kita niya biyai, nga usa katukbunon sa ilang mga ngipon. Ato hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Kiluwas kita, ingog sa kalanggam gikan sa litag sa mga ngayan. Nalugti ang litag ug nakalingkawas kita. Ang atong hinapang ana sa ngalan sa Ginoo, nga nagbuhat sa langit ug sa yuta. Ato hinabang, ana sa ngalan sa Ginoo. Ang Ginoo manaakan ninyo. Maanaw sa kanino.
Magbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumalan ni San Lucas. Himayan ka, O Ginoo. Si Jesus maingon siya mga tinunan, timan ikini. Kung nahibalo pa ang tagbalay kano sa mabot ang kawatan, dili gayud siya mutugot nga lungkabon sa kawatan ang iyang balay. Busa kamo usab kinahanglan mangandam. Kaya nga nag sa tao moabot sa takna nga wala ninyo siya paabuta. Unya mingon si Pedro, Ginoo, nagsugilon ka ba ning sambingaya alang kanamo lamang o gitumong mo ba kini alang sa tanan? Ang Ginoo mitubag, kinsa ba di ay ang buutan og malamon nga sulgoon? Siya tugyanan sing agalon pagdumala sa panimalay o paghatag sa ubang mga sulgoon silang pahat sa kalanon sa husto nga panahon. Bulahan katong sulugoon nga makaplagan sing agalon nga nagtuman ini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo, ang agalon maghimo ni atong maong sulugoon nga tinugyanan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung kadtong maong sulugoon moingon siyang kaugalingon, dugay pa moabot ang akong agalon. Ug unya mosugod siya pagpamunal sa kauban niya mga sulugoon nga lalaki o babae, ug magpalabig kaon ug inom ug maghubog-hubog, ug unya mahibalik ang agalon usan niya nakaadlaw nga ang sulugoon wala magpaabot kaniya, ug sa panahon nga wala niya hibaloi, tagod-tagoron siya sa iyang agalon ug pahiagumon sa gidangatan sa ubang ligoy nga sulugoon. Ang sulugoon nga nasayod unsa ang buot ipabuhat kaniya sa iyang agalon apan dili mag-andam o dili magtuman sa ipabuhat, silutan sa daghang latos. Apan ang sulugoon nga wala masayod unsa ang gusto sing agalon o makabuhat og butang nga tungod ini, angay siyang latuson, silutan sa diryot nga latos. Ang taong agyatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatag daghan pagayod, paninglan usab, ug mas daghan pa. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Taigani ka, O Kristo. Mo'y atong pamalandungan maigsuon ang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Roma. Dinhi sa mga sulat maigsuon, si San Pablo nagpahinumdom kanato tungod kay kining maong sulat dili man lamang alang sa mga Kristiyanos nga nanimuyo dito sa Roma, kundili ang maong sulat alang usab kini kanato karon. Ug nga si San Pablo nagpahinumdom kanato mga isuon kabahin sa atong bunyag nga atong nadawat. Tungod kay ang kamatuoran nga iyang gihisgutan dinhi, mao man ang kamatuoran nga atong makita sa atong kalag, no? Mao ni ang kahimtang nga atong makita sa atong kalag sa panahon nga wala pa kita makadawat sa bunyag ug sa panahon nga kita gibunyagan. Sa kaniadto wala pa kita makadawat sa mga bunyag, ulipon kita sa sala. Og tungod kay ulipon kita sa sala, anaa kanato ang kamatayon. Pero salamat sa Dios, sa gugma o kaayo, gisuluban kita sa kinabuhi ni Kristo. Diha sa bunyag nga itong nadawat. Og tungod kay gisuluban na kita sa kinabuhi ni Kristo,
dili na kita ulipon sa sala. Mao na nga si San Pablo nagpahinumdom kanato nga dili na kita magkinabuhi nga ulipon sa sala. Kinahanglan magkinabuhi na kita diha sa katarong, diha sa grasya. Kay patay naman, patay na kita sa sala, pinagi sa bunyag nga itong nadawat, o sa atong pagkahiusa diha kang Kristo, pinagi sa atong bunyag. Mauna, niingon siya, kinahanglan nga dili na kita magpaulipon sa sala, sanglit dili naman kita ilalom sa balaod kung dili ana-ana sa grasya sa Dios. So ang grasya sa atong bunyag, mauni siya nakapahimo natong matarong atubangan sa Ginoo. O pinagi sa mong grasya maigsuon, kita magkinabuhi na nga gawas nun sa gahom sa sala. Mao na ang kahimtang sa atong kalag. Mao na atong makita nga kamatuoran diha sulod sa atong kalag, mga igsuon. Nakaangkon kita niya na maong kagawasan sa gahom sa sala tungod kay gibuntog man ni Kristo ang gahom sa sala. O gihimo kita niyang gawas nun og mga anak sa Dios. Pero mga isuon, ato ning timanan usab nga ang kining maong kagawasan, kining maong grasya nga atong lawat, posible usab kining nga mahanaw kung mubalik kita sa karaan natong kinabuhi ba. Kung mubalik kita sa kahimtang din kita ulipon sa sala, mahimo nga kining maong kagawasan mahanaw, kining maong grasya mawa, og dako kay ta og tulubagon anak sa Ginoo tungod kay gitagaan kita og daghang mga grasya. Muna sa Ebanghelyo karon gipahinumduman usab kita nga matod pa sa atong Ginoong Kristo dinhi sa Ebanghelyo ni San Lucas, ningon siya, ang tawo nga gihatagag daghan, paninglag daghan. Apan ang gihatagag daghan pagayon, paninglan usab og mas daghan pa. Tinuod, kita nakadawat og daghang mga grasya gikan sa Ginoo sa panahon kaya kita nidawat sa mong sakramento sa bunyag. Daghang mga grasya tungod kay naangkon nato ang kinabuhi nga Dios nun. Muna dako kay tagtulubagon atubangan sa Ginoo. Kung dili maayo nato nga pagkatiman, pag-amping, pagdumala ang grasya sa pagtuo, ang grasya sa kinabuhi nga Dios nun nga itong nadawat gikan sa Ginoo. Muna itong panikamutan mga isuon nga mamahimo unta kitang usa ka maayo og buutan nga sulugoon nga gitugyanan sa daghang mga grasya gikan sa kaayo ug sa pagkamangitagon sa Ginoo. Pahimuslan nato ang kaayo nga gihatag kanato sa Ginoo, pinagi diha sa katarong, sa pagkamatarong sa kinabuhi. Ug salamat usab sa Dios mga isuon tungod kay sa kanunay iyang gibag-o kanang maong grasya nga atong nadawat sa panahon nga kita mudawat kang Kristo diya sa bayhon sa pan o sa bino, diya sa santos nga Eucharistia. Hinumduman nato may suon nga sa matag higayon nga magsaulo kita ning santos nga misa, gibag-o sa Ginoo ang iyang Dios nung kinabuhi nga tong nadawat gikan kaniya sa panahon nga kita gibunyagan. Iyang gibag-o ang atong pagpaghiusa kaniya, pinagi diha sa santos nga misa o pinagi usab sa atong pagkalawat niya diha sa bayhon sa pan o sa bino. Pasalamatan nato ang Dios tungod sa iyang walay kintuban nga kaayo ug gugma.
nga ang simbahan sa kanunay magpakitag halawom nga pagtuo diha sa Dios nga nagiya sa mga hitabo sa kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga nangulo ug mga nanarbaho sa gobyerno magmatinud-anon sa ilang trabaho ug nga kanunay silang andam muhatag og husay sa ilang trabaho, dili lang atubangan sa katawhan, kundili atubangan usab sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga batan-on magkugi diha sa ilang trabaho ug sa pagtuon ug padayong mulaong alang sa mas maayong kalibutan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang pangamuyo. Nga ang mga himalatyon musud-ong kang Kristo uban ang paglaom ug mahinulsulong pagsalig. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Nga ang mga matuuhong mitaliwan na makadagamtam hangtod sa kapuno sa makaluwas nga gahom sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo patalinghugi ang among pangamuyo. Ginoo diha sa imong kinaadman nasayod ikaw sa takna ug sa adlaw. Ayaw itugod ng among mga kabalaka mo sirado sa among mga kasing-kasing alang sa imong pag-abot. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Mga igsoon pagampo kamo aron ang ako gang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios kamahan makagagahom sa tanan. Dawatan ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos na simbahan. O Ginoong Dios, gamhanan nga walay ingon, ang mga gasa nga mong gihalad magapanang atong kanamo sa mong kugmang pasaylo, o maghatag kanamo sa kagawasan sa pagalagad kanimo, sa tibok namong kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Nga Ginoo manaakan ninyo. Manaasan kini. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nagpayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Diyos. Angay matawag. Santos nga mahan, Diyos nga tunhay makagagahom sa tanan, nangay matarong gayo, nga magpasalamat kami kanimo, kanunay sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo, o imong gisilutan tungod sa katarungan, o imong giluwas tungod sa kaluoy, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta, nagawit sa kabagong awit sa pagdayi. Duyom sab kami sa tanang mong mga anghel sa langit, silang pagsangyaw sa mong walay hunong himaya, diha sa sakawit sa pagday, sa ilang pag-ingon. Santo, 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 Ginoo, Diyos
sa puno ang langit o yutam sa imong himayam. Husana sa kahitasan, daygon ang agaanhin sa ngalan sa Ginoo. Husana sa kahitasan. Santos gayud kaw Ginoong tuburan sa tanang kasantos. Ipadalang imo espiritu ra pagsantos ning magasa aron mahimo kining kanamo nga lawas sa dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kagalingon mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag nini ngadto sa iyong mga tinun-an ug mingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini makong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha sa sakalis, mipasalamat kaniyong pag-usam. Mihatag nini ngadto siya mga tinun-an ug mingon. Dawata kini. O panginom ka mga tanan gikanini, kay kini maong kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaniyo alang sa tanang mga tao. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo napatay, si Kristo balikan. Aron paghandom sa kamatayon pagabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo amahaning paan sa kinabuhi o kalis kalhuwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kami giisip nga ngayan, nga matubang mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas sa dugo ni Kristo, magkahiusan dahil sa Espiritu Santo. Hinumdumi kinamong simbahan sa tibok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among papa, ni Alberto among obispo sa tanang mga pare. Hinumdumi usam ang among may suon nga nangamatay. Malaumon nga babanhaw silang tanang nagamatay diha sa mong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa mong nao. Kaluoy kaming tanan. Himua kaming angayan makaambay sa kinabuhintunhay. Uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang bana, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton na tas katuigan. Uban kanila amoy ko nga daygon amoy kong himayaon. Pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatagan na kanimo makagagahom nga mahal. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan.
Gituluan kita ni Jesus sa pagtawag sa Dios ang atong amahan ug busa mga has kita sa pag-ingon. Amahan namo anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong alam, muabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pag-uot, dinhi sa yuta mayroon sa langit. Ang kalano mo sa matagadlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, mapasayloa kami sa mong mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nagasala ka na mo. Ug dili mo kami tugyan sa panuan, inunuan sa kami sa nautan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang lautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahon aron tinabangan sa mong kaluoy. Malikay kami kanunay sa salag malayo sa tanang kasamo. Samtang kapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Kay humanaging harian, ang kahumugang himayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Kristo, nagyon ka sa mga apostoles, ang kalinaw, ibiling ko kaninyo. Akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawang ang mga sala kundi pagsalig sa imong simbahan. O gasibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa kalinaw kiusa. Ikaw nga paghari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Kanaw sa kaninyo. Ipakita taong pag-inig sunay panagdait manaa kaninyo. Terusari sana samana sekalipun kalui kami Atagi kami sekali. Kini mga kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga salas kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dito ko angay makalawat kanimo, pamulamang umayo. Act of Spiritual Communion. My Jesus, I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. O Ginoo,
Kining Eucharistia magtabang utakan namo sa pagkamakanunayon kanimo. O magtudlo namo sa dalan padulong sa kinabuhi nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Nga Ginoo manaakan ninyo. Anaw sa kanimo. Ug manalangin kaninyo ang Dios nga magagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Ngahalad ng misa atong dadon gugma kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos.